Kanano? Sino to? Ha? Nati? Kanano? Ay do eh di. Ay nang ay do eh di kanano kayo na tumay do ay mama ni. Pitili to. Lai kanano ano? Ano ba lo? May manam ni. Mama na ba di kaya tegi? Sino may din? Iya may tegi kayo mamin ko pa. Hai. Ha? Ikai di. Ay nang kaya tao na klase ka na. Ha? Trip ka. Trip ka na. Trip ka na mi nga bitay mo kanano na. Kala dito mi. Ay do. Katanda. Ha? Katanda kami. Kala ito. Katan college. Ratan college. Ay ratan college kala dito ima po ita na. Guwati da. Guwati da na ita mo ko da phone to rai di kai. Ay handak thok ba. Suti bang wai. Ana kala ita mo ba? Ana Senjos to. Senjos ta. Mamin kari ko ba? Mamin aro. Ikai di. Natin the tea no di phone to kanano. Ay mama ni. Tumbuk ni. Tumpo. Tumpo di kai di. Sino may di. Ini may di tumpo ay kanano. Ay, phone number di kanado ilawi. Wah, pitili lo. Sino man ilawi ay. Kana ay ba i. Ang kanano ang tahan. Hello. Hello. Kaya may dito mo kanano ha ay kangge. Kangge lo sa ano na nangahay ko na tin ay gahay mi. Kanano kaya may dito mo kanano ay kanano. Nangahay ko gahay mi tudi. Ay, konta na. Adumay na katukan to kanu lai tam na dum to. Ba. Ngan ma sin jari ni khaba na sa pi na khat khada na sa pi da sai go khaba.